community pantry sa mga reservist nanghatag usab og cash assistance. Samtang sa General Santos City, padayon ng community pantry luyo sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa lugar. Ano ang detalye? Nagmugnaw community pantry ang mga sakop sa 2202nd Army Reservists sa Barangay Lubugan, Turil, Davao City. Dili kuno sila mudawat og donasyon kay sila na mismo ang muhatag ngadto sa mga piniling benepisyaryo nga tabangunon karong duna pay pandemya. Kung naglisod jud no, giselect yun sila sa mga nag-coordinate mi sa barangay, sa senior citizen, no, para sa makadawat sila ang ani. Bugas, canned goods ug ayudang cash ang nadawat sa mga benepisyaryong dunay apan ug mga senior citizen. Nakita namo na kulang gid sila sa kinahanglan las panimalay, labi na katong mga pagkaon. Kauban ang GMA Regional TV 1 Mindanao, mituyok usab ang grupo sa nagunang kadalanan sa Davao aron manghatag og tabang pinansyal sa taong mga nanginahanglan. Nindot manggod na matagaan natong higayon ang laing mga community na kinahanglan gid nila. Luyo sa pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa General Santos City, nag-organisa og community pantry ang Holy Cross Parish sa Barangay Kalumpang. Nang hatag sila og gulay, itlog, sabon, chorizo, kape ug uban pa nga gipilahan sa mga tao gawa sa simbahan. Tagtulo ka item lamang ang pwedeng makuha sa matag usa ka individual. Nagpasalamat ang LGU sa daghang natabangan sa community pantry apan siguruhon lang matuman ang health and safety protocols. Tanang pamaagi magtinabangay ta, why problema? Basta di lang kita mag-congregate because we have to break the chain of infection. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.